bunta guys. Karon ako ipakita niyo no among backyard garden nga pangonsumo no. Na akong ugyan din mga pamilya, akong asawa, akong anak. Kaning talong guys tong pan ato gihapon kami tagway pruning kuhanan ni sa sing ni dire. Ako ipakita po nga apo ni among kini among backyard apo ni pispan. Eh bisan to backyard lang na itay kompleto ang papanood-an no kapatag isda. Lang pan guys na may batong, pipino, sugod bungang pipino. Karon guys pagkita to ang kining kuan guys among isda kamong para kayo mo na isda. Kamu dak sama. La paday mo gola, wa mo tindong nga. Dito. Ay, apil to pakita to kayo. Ada among kuan guys, among sikwa guys, nay bunga guys no, murag ugma adlaw makagulay na mi guys ayo. Ada among kuan guys, among sikwa. Nah, ada among kuan ni kaba among kuan guys, pispan nami 5 ni kabangag. Nami 13 pan nga duha kini kuan ni guys. Catfish ni nga kanang pang breeding nako mo ni laki dire ang amo ni bay. Bay ni dire guys. Kung gilain ang laki bay no kay di ko pusilbi sa gulon. Kita arong manana mo ni dagko mo kan guys mo ni pang breeder kaning mga pantata mga tag 2 kilos ng buok ay sa kabuk ari. Mo ni among pang kuan guys no, pang baligya nga pantat guys, mo ni among pang kuan for sale nga pantat. Nagkini dire, wa pa ni masudli na mo, sudlan po ni pang baligyang tilapia kay dire mo ni para pa kuan guys. Breeder na mo nga tilapia. Gitrapal pa na mo guys para ma-monitor din na mo kung nanay piso nga iyang ikabuga no. Kining trapal pa na to nga tilapia guys, pwede kita natong pagkaon og ano, atong tambugan og kangkong nga kanang pagtimo-timo lao. Sari kuan diri kuan guys oh. Tambugan ako kining kamuti tap no, pwede ko galay kamuti kasi kita nyo. Kini kamuti tap og itambog guys raw. Natukog na. Ni katukog po dato lang kung kuhaon kay malata ro trapal pan, mabaho po atong trapal pan dara oh. Ni among kibali pang ano ba pag breeder nga tilapia namo kay di patabo sa likog. Bibiro kasi way kapanghata man tay piso pili ka kuan. Amo ni among kuan guys, among kompleto ni among backyard garden, ame si boys pa panglamas. Kita pa among napoy may empleyado guys, pang kuan mo ni pangonsumo gyapon nya. Ang among abono ani wa may magsali kay CTP amo ring organic dra mo palya guys. Murag balay sa kuan guys. Para ni among palya dire nya palang kapro ring sugod sa kuno guys. Ni among kuan guys, amo yung abono aning gisaligan. Organic lang ako ano katong birming among gi pakita tong among gipapabal tomato. Dramong birming kasi mo among pagtapal sa kuan guys. Pangtapal mo sa katong among tanom kay pangonsumo ra maning among backyard. Kasto apa tong kuan so mga among kuan guys. Birming guys ra. Ako punaay mga bal kupog ni kini pwede te magkabkababo ni kini oh. Dara mga bate guys oh. Dara ning bate niya no. Pwede tayo magkabkab ani kuan guys kini kamano gipa among gihabukan kay mo ring tapal-tapal sa punong-punuan kay magkabkabing kining kupog sa babaw. Amo ring ani sa mga punuan sa kuan guys kining habukan lang nga. Punuan sa mga sarap ano kamong murang habukan og bermino kay nang among gikuan ni kuan ra kining organic ra among giabono ani. Muni akong gidikit ra po ring vermi compost na mo para makaighabok dool ra po may ikuan wala kabkabo ning kupog babaw ani habok sa tong tanom mo na tong ikakuan nga kung natay space nga kagardenas to sa tong likos sa tong balay backyard gardening para pangonsumo kay kontrabag mamalit pa ta ito na may garden nga nako guys layo man to dire lato man to sa akong arkilahan may nga bisag ra ara mo dire sa mong kuan apo may ma kuhaan dayo pang sudan-sudan ra magpino guys ko ana so ganag so ito guys bago pa lang ni mga kuan pwede ka bulan o pa ni ubos bulan gani raw ba pa lang kadahon guys mo ning mga baning similay ka sa ubos na raw usa ka tulo usa duha tulo bunga na no na so adlaw pwede naman mag kilaw-kilaw dako ng isa guys oh ana sa tulo na bunga no ni among backyard nga mo pong gi tamnan og pa kasayang po kayo wa pa gamit diri mo tamnan among batong hapit na po mo munga og mo na kapakita jo nga og natay gamay space atong sa tong kural sa tong balay atong garden may lang natay pangonsumo kontra madto patag layo para atong garden mo layo man to ang adto pa gulay-gulay dapo na ikuan guys na ni upo among garden among backyard na kita ko upo guys
ako kuning kumpleto og tanom po do kay may na nga gulay may usang klaseng gulay mo gulay kaya mo talong hapit hindi mo kuan. Nagsugod nagbulag guys oh, guys oh. Now. Yo atong bakata po ning gamitag way pruning. Kini mao man atong kuan oh. Di po nga way pruning. Direta sa way na mobiling kini way naman yan eh. Kini oh. Kini nga sanga dre ato ning kuhaon. Para builo yang bunga dre kini mo na yang managway naman siya na yang sanga oh. Ikabot dire mubunga na kay dire natugod siya pasagdaan to mga salingsing dire sige kayo na kutuon mong vlog. Mubunga dire kay ma-concentrate ang katong bunga sa babaw no di no kay quality kay ang dire mo katong pasagdaan sa linghis sa ubos. Kaya po og pareha na yung mga kay mga paano man yung mga dahon na lablab nagbusangyad na sa yuta ato ning kuhaon. Kay mo ano pa nimo sa bayan sa bakterya hinuon no. Dara og sugod nagbulak no. Among talo nga pangonsumo ni siya pero og kaluyan sige og di kini mahurot na mugkaon ay baligya mong ubalik na mamalit kung naay mamalit kung wa poy mamalit na mangayo ato kung tagaan kay lisod og mamaligya ta nya dili palit ang atong baligya kay mangayo ora ato mo tagaan kung tag mangawat ng gamay panahon tao atong balik kawaton hinuon na bulak na guys manay way karong adlong Sabado abangan mo hinlo kay para lang po namin na konsumo kini pikas kasi pa mahinlo punang mulak na gyapon guys bagnot ang pikas tudling og more na nga atong matam na atong backyard. Daga upo guys oh. Kay mo wala kibot-bot nga na upo. Maning upo na mo no. Ang iyang balay-balik ang sikwa nag-continue ra pero ako lang ini kuno nga ang iyang galay sa upo, waslik lang po dire ang sa sikwa dito lang po na mong sikwa guys. Daghan kay toy-toy no. Pwede na kita ni maka kuan, makabunga ni upo, makapakbet na gusto putag. Na may itong tilapia gusto pong magkilaw-kilaw ada po sili guys oh. Bisan to backyard sa kompleto na tay sikwa palya na tay upo tapos tangad na tangad di apon tay sangig tapos tay labuyo guys paglamas mi nang kompleto atong backyard kunuhay siya pero mukuantag magulay-gulay ihabatag manok na po may manok din kuan guys gilaming anana ni puhog nanay kanang butong ko ta bantay o pamasugdan mo kulungan. Gara nagalinya kay barang mo kaon-kaon ta natay makaon pud. Og mo na salamat not ngayong na kuan natay backyard lang nga area. Kay dako pa man gining space mo magkabakong gigarden kay sayang mo pud kayo. Gawas nga natay gulayon, dapat tay isda kay gusto pud ta bukaw isda. Layo magibusik atong pampalengke o patay kwarta man ning sabod lang atong pong kung kasulti kining natay pareha ning tilapia man ingon po niya tabog-tabogan og tangkong ani di ba kamote tap pwede ra gid siya nang itambog-tambog kay gabi na kining kapalpan pareha ni wala gid di ila katimo kung di ito sa bura may panahon nga wala kita pero magkakapanabod pug kuan akong kapalpan permente kada adlaw gyud sa matong ko tong akong garden dito sa natong tulad pag commercial saya maulit ko hapon naman ako lang mahamagta tabugan siya mukhaan mo sila na taon sa tano tungka ang mga tilapia niya kung wala na ko masaya makangkaon na mahurot na pagkamo tong akong bindan o tangkong o di ba kamotitap di ba kamote marika purot lagi sa kwarot na pong anak og labay pareha niyo may kamotitap man na dara mga tangkong na pong kitambo guys tukog na po niyang gulay na ko niyang hapon ako na po ibalibag na gamay na po nabili na mani kibara mo sila undang kaon-kaon timo-timo na ba mo na daghang salamat dapat yung masunod nga ang diskarte to sa backyard atong tanong-tanoman kung makalugar pumugbuhat og pispan gamay lang pero kini mong kuan mamong breeder kuno hay mong breeder pero gurahan og subat to mga dagko ani pud mga among masud up na mong piritohan kay kaya sulod kay sudlan ko mga sa gatas sa sulod ako ani o ganahan pud kumuluto ako ni pud kumuluto ani salamat na inyong masuon. Ibo ko son agin niyo pero testingan lang niyo kay balik kay tayo nga kanang magutman. Ang dire hira may labuyo po guys gislin niya dire Nalamunga na guys Namong labuyo guys. Pero kinang labuyo ami tang hapon ni pruning no king dire wa gyapon ni sanga sa ubos na makita no namulak na pud Wari ka punan usad 2 3 4 5 6 7 8 10 pulo lang kakuan ignaog sa mong balay unong balay pud ginobre guys. Among atop guys puro sa kawayan. Haligi na mo organic kay una yung lobe na gusto magluto paglamas ado ra kay kuha din no. Bungo tagari gamay kuha tag lamas. Among cameraman guys pating kusuga mo habok guys.
Kay patigyan niya pagkaluoya, basin daw makaingon mo dito, pusa ka mo mangguna. Habukan yung labuya guys, pati kusog mo ka sili ni guys. Mambot lang habot panahon, di ba kami magsakit og almoranas. Siya gyud nagtantang ng labuyo guys, kay may alam ko no panghalang-halang og labuyo gid guys, kato ning halanga nga di pulis espada katubot tong magtuntun sa ubos, magtindog ang bunga di pababaw guys. Luoy yaw topong ituhod. Luoy ba yun, ako lang tuhod niya guys oh. Mantag mo nanay pa na medisina pa kupos tuhod guys. Mati na tayo.